Abort! Sige. Kamig merienda lang! Batikan! Ay na! Gusta! Morning! Naiipas si merienda ame! Awan! Awan ni Bihay ni Jerry Trabaho. Imong sentro sa diskusyon online community ang utlanan sa paglingaw o pagpamintaha human mag-viral ang video sa usa ka vlogger nga wala mibayad sa iyang default tank nga krudo. Hinungdan na nagigukod kini sa usa ka tigulang na gasoline attendant imbis na katawa. Grabing kasuko ang namugna sa maong video diin na makita ang makaluluoy nga kahintang sa trabahante nga naghangos og gukod kaniya bisan tuod og gidudahan na usa lamang kini ka prank aron makakuha og daghang views. Gipahinumduman sa netizens ang mga content creator na dili angay himuong komedya ang pagpanginabuhi sa mga gagmayng empleyado nga posibleng ma-charge o mawad-an og trabaho tungod sa maong binuang. Nanawagan karon ang publiko sa mga platform providers nga susihon ang maong mga matang sa content nga nagpakita og dili maayong ehemplo o kakulang sa respeto sa dignidad sa tao. Sa pagkakaroon wala pa gipagawas nga katin-awan ang vlogger samtang padayon ang panawagan na hatagan og hustisya ang gidangatan sa maong gasoline attendant. Ako yung pambansang maning para sa iba balita.